Mayong gabi sa tanan. Dalaygon ng Dios ni aning taknaa diin kita gitagaan na usab og lahi nga gabi nga diin kitang tanan makatanaw og makapaminaw ni aning atong programa My Journey with God. Niani nga kagabion mga pinalanggang mga kaigsunan o kahigalaan, buot nako nga isaysay kaninyo nga ni atong ni aging gabi atong natun-an na daan ang iyang saad nga siya mobalik. Ganing ningon siya, kung asa ako, tuwa kamo. Og ato sang nasayran, og unsa ang iyang pamaagi sa pagbalik. Ikaw na sayod, nga kitang tanan, makakita sa iyang ikaduhang pagbalik. Ni atong ni aging gabi gisundan karong gabi atong nasayran ang nagkalain-lain nga mga ilhanan sa iyang ikaduhang pagbalik. Higala, mga pinalangga kong makigsunan, usa kadako kayong pribiliyo alang ka nato, nga magatuon na usab sa lain nga topiko karon, ang 1,000 years of peace. Atong isgutan, ang usa kalibo ka mga tuig nga kalinaw. Naibalo ko mga pinalangga kong makigsunan, nga kani, usa ka importante nga butang, nga atong sayron, aron sa inyo ni ana, ato gyud mahulagway ug unsa ang panghitabo sa dihang mobalik na ang atong manluluwas. Busa, yaning takna gusto tamo nga isgutan sa makadiyot. Naibalo ko nga ni atong summer, daghan kanato ang wala gyud makaadto o makahimo sa mga plano labaw na sa atong vacation. Uban ka ninyo siguro nagahuna nga moadto mo ngadto sa Palawan. Ang uban siguro gusto nga moadto sa Boracay. Ang uban siguro gusto nga moanhi diri sa Caraga region dito sa Enchanted River. Apan uban ka ninyo basig naa pa mo ilaing kadtuan nga mas nindot pa siguro gawas sa laing nasod pagkanindot sa inyong bakasyonan. Apan tug-anan tabo mga kaigalaan o mga pinalanggang makigsunan. Gabisan unsa kalami ang dapit ka atong bakasyonanan, pag uli nato sa atong puloy-anan, mubalik gihapon ang mga problema nga atong giatubang samtang ni apata ni aning kalibutana. Di ba tinuod mga kaigalaan, mga kaigsunan? Gabisan unsa kanindot, gikan tas bakasyon, pag uli nato, mubalik gihapon ta, mahanduraw gihapon nato, ug atong maatubang gihapon ang realidad sa atong kinabuhi naning kalibutana. Apan karong gabi gusto nako nga andamo ng inyong kaugalingon sa usa ka bakasyon nga diin puno sa kalipay, bakasyon nga diin imong maatubang naong og naong ang atong Dios. Higala, mga kaigsuonan, pagkanindot sa atong topiko karon. Busa nang hinaot ko nga dili ninyo pakyason, ayaw gyud mo pamilo karon aron sa inyo nana ato yung sutaon og unsang mahitabo ni ani. Unsa man ang mga panghitabo sulod ni ani nga usa ka libo ka mga tuig. Ang pulong milenyo makaigsunan gikan sa Latin word mga higala nga mili og anos. Kanang mili means 1,000. Ang anos, years. Musa, ang duha gidugtong, gitawag na siya 1,000 years. Ang Biblia nagsulti og usa kalibo ka mga tuig. Wala kay makitang pulong millennium dinha sa balaang kasulatan. Ang imo lang mabasa ang usa kalibo ka mga tuig nga napulo ka bisis gisgutan sa balaang kasulatan. Maunay atong tun-an karon. Atong tun-an mga kaigsunan ug unsay mahitabo. Gusto nako nga mabutang sa inyo o ihulagway ninyo nga ang pag-abot sa Ginoo mga kaigsunan prior sa iyang pag-abot ang kalibutan una sa tanan, of course ang 7 last plagues mao'y mag-una ni ana, pero naay lain nga topiko, naay laing speaker nga magisgot ni ana.
Human niya ang 7 last plagues makaigsunan, mao'y pagbalik sa ikaduha ni Ginoong Hesus. Nianang higayuna, iyang lainon ang trigo o bunglayon. Sa akong giingon kaninyo, ni atong niagi nga mga gabi, nga ang tao ni aning kalibutan na duhalang ka klase. Duhalang ka klase ang taong maayo o taong daotan. Nagpasabot mga kaigsunan, nga kapagbalik ni Ginoong Hesus, iya nang bahinon ang duha ka klase, ang daotan ug matarong. Ang matarong nga nangamatay ngadto kang Kristo, nagpasabot katong mga buotan, iyang pagabanhawon inig-abot niya. Ug mao kanay sa giingon natong unang pagabanhaw, first resurrection. Nga diin kana nga pagabanhaw magahatag human gayod nga diin munaog si Kristo gikan sa langit, dito gikan sa hukmanan magkaigsunan sa langit, dili na siya atong malalaban, apan muani na siya diri aron ikaw gako magpagatagaan sa iyang hukom, manghuhukom na siya. O kana magkaigsunan nga pagkabanhaw, kinabuhi na siya alang sa kinabuhi, o magasugod na siya sa diha nga ang Ginoo mobalik. Ang mga daotan nga buhi, unsa may mahitabo, pastor? Ato na nang nasayran nga kung ang mga minatay nga mga maayo banhawon, apan katong mga daotan nga nangamatay magpabilin gihapon tuslugnanan. Ang buhi nga daotan mga matay tungod sa himaya sa Ginoo. Dili sila makahimo sa pagtanaw sa himaya sa Ginoo tungod sa ilang pagpakasala. Gani nga guban kanila mingon, bato tumpagi ako, tungod mga kaigsunan sa kasilaw sa himaya sa Ginoo. Nagpasabot, duhalang ka klase nga tao, ang taong banhawon nga lalinon ngadto sa Ginoo, ang katong mga daotan nga buhi, kato sila pagapatyon. Ang tanan nga matarong buhi og ang nabanhaw nga matarong pagadalhon ngadto sa langit. Igsoon pagkadindot kaayo. Ikaw ba buot nga mikig-uban sa Ginoo ngadto sa langit? Nianing taknaa maorag yun ang atong dakong paglaom nga magtinarong ta sa atong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Magtinarong ta kay ang matarong ng mga tao, bisan pa ikaw mamatay, ikaw makauban nitong langitong puloy-anan. Si Satanas, dinhi na rin kalibutan na mabilanggo sulod sa usa ka libo ka mga tuig. Higala, igsuon, tanawa raning good ninyo. Ang first resurrection, mao kana magasugod sa diha nga bubalik si Ginoong Hesus sa makaduha. Human di ana, usa ka libo ka mga tuig nga bakasyon, kay ang tanan nga mga gipang resurrect, katong mga tao nga gipang banhaw makiigsunan, uban sa mga matarong nga mga tao, pagalalinon paingon ngadto sa langit. Husulod sa usa ka libo ka tuig, sila magabuhat sa paghukom, niatong higayuna makiigsunan atong masaksihan taud-taod ug unsa lang pagabuhaton. Human sa usa ka libo ka mga tuig, mubalik makiigsunan sa ikatulo, uban ang gingarian sa Dios, og maunay gitawag ang ikaduhang resurrection, kay banhaw na katong mga daotan alang pagahukman, og ipakanaog ang balaang syudad, diin ikaw gako mao'y untay atong pagaadtuan. Karon atong tan-awon, gikan ni adto mga kaigsunan, akong giingon, ang pagbalik ni Ginoong Hesus, makita nato nga ikaw ug ako makakita sa iyang pagbalik. Ang nangmamatay ngadto kang Kristo pagabanhawon, sunod na ang tanan nga matarong uban tong mga binanhaw o kitang magabuhi kung ikaw masakpan pa sa Ginoo sa pagbalik nga matarong
makauban nato tong mga taong nangabanhaw, makauban ta niya tong langit tong puloy-anan. Biyaan nato si Satanas diri, uban sa mga katawhan nga dautan, ang mga taong mga dautan nga matay, si Satanas na lang usa. Mao nang nagasimbolo makaigsunan nga siya daw piniriso. Kay nga naman, wala na siya'y matintal, wala na siya'y makaistorya, wala na siya'y iyang tagaan mga kaigsunan o kasakit tungod kay ang mga tao, puros naman nangamatay. Siya na lang yun usa. O yan ang higayuna atong makaplagan nga moabot ang panahon nga si Ginoong Hesus iyang ipakanaog ang iyang balaang syudad o katong mga tao nga nangamatay nga dautan, iya tong banhawon alang sa kalaglagan. Si Satanas, buhian na gikan sa iyang pagkapiniriso. Nganong gibuhian naman? Tungod kay si Satanas, mga pinalangga ko nga mga kaigsunan o kaygalaan. Siya mismo na anay kauban kay katong mga dautan banhawon naman. Sa pagkakita nila sa syudad, gusto nilang ilugon mga pinalangga kong makigsunan. Apan alaot sila tungod kay mauna na ang langit magaulan mga kaigsunan sa kalayo nga oy magautot sa mga taong dautan. Kaning kalibutan nga atong gipuy-an karon nga puno sa mga pagpakasala. Mao kani nga kalibutan ang impyerno. Kani nga kalibutan mao'y sunugon. Dili mahimo nga ang balaang syudad ikapanganaog mutugdog diri hantod ang tanan mga kaigsunan malimpyuhan na. Ibalik ang Eden nga gitukod sa Dios sa una nga wala pay pagpakasala. Igsuon pagkanindot gyud kayo tan-ahon. Pagkanindot kaayong sudongon nga ikaw gako karon nagatan-aw o nakapaminaw nga maudi ay na mahitabo sa mga taong dautan. Higala, hinuktukan nato atong kaugalingon. Aduna ba kay mga sala karon nga wala nimo masugid ngadto sa Ginoo? Aduna ba tay tinaguan mga kaigsunan nga mga sala nga din ikaw lang sa imong kagalingon mao'y hibalo? Karon ang panahon, mga kahigalaan ko, mga kaigsunan. Kamo nga dugay nas pagtuog nga nibiya ngadto sa Ginoo. Karon ang panahon nga gusto nako nga inyong sabton nga ang Ginoo naghatag og panahon. Naapay igo nga panahon nga ikaw igsuon higala nga muadto duol ngadto sa Ginoo. Matag-usa nato, hinumduman nato, ang destinasyon nato paingon sa langit. Makita nato sa naong og naong ang atong Dios. Niya nang higayuna, imong ipangutana, ang tanan nimong ipangutana tungod kay atong kauban. Sulod sa 1,000 ka mga tuig. Unsa man ang uban pang matinaw nga mga kamatuoran ang timaan sa milenyo. Atong hisgutan na karon. Number 1, panahon sa 1,000 ka tuig, ang yuta awaaw. O na akong gisgutan kaniya. Si Satanas daw gibilanggo tungod kay wala siya'y matintal. Ang mga matarong atua sa langit nagahimo sa buluhaton sa paghukom. Mga kaigsunan, kung ikaw makauban dito, usa ka nga maghuhukom. O sulod sa 1,000 ka tuig, the 1,000 years of judgment will be spent by the saved in looking over the complete life records of those who are lost and satisfying themselves that justice has been done during the 1,000 years between the first resurrection and the second resurrection. Ikaw gako, makahimo man kaigsunan sa pag-appeal, sa pagtanaw, sa record dito sa mga binuhatan sa mga tao, aron imong makita karon og unsa the book of death. Mao na
ang daotang binuhatan. Libros kamatayon, makita nimo dito ang matagtak na nga atong daotang binuhatan, makita usab mo dito sa Book of Life ang mga ayong butang nga imong gibuhat. Igsoon, higala ko, mao kana ang mga libro nga atong ablihan sulod sa 1,000 ka mga tuig. Ikaw gako makatan-aw, makasaksi sa mga sekreto sa mga tao nga nagbuhat og dili maayo atubangan sa Ginoo. Busa, igsuon, dili mataguan ang atong sala. Karon lang daan gusto nako nga inyo nang tanahon, kinahanglan mag-usab ta sa atong kagalingon, duol ta ngadto sa Ginoo, akseptaron nato nga kita masalaypon aron maalisdan ang atong kinabuhi, mabag-o ta igsuon. Ayaw hugawi ang imong kinabuhi. Tungod kay bisan unsay imong buhaton, dili na matago sa Ginoo. Ako gusmon, ug unsa man ang dautan natong mga binuhatan, dili na matago sa Dios. Tungod kay didto naka-record sa balasahon sa kamatayon. Ang Jeremias 4:23 hangtod 25 regingon, gitan-aw ko ang yuta og ani karon, kini awaaw og walay sulod, og ang kalangitan og sila walay kahayag. Gitan-aw ko ang kabukiran og ani karon, sila minglinog og ang tanang kabungturan mingirog ngato og ngani. Verse 25, I looked and there were no people, every bird in the sky had flown away. Gitan-aw ko ani karon walay tawo ang tanang kalanggaman sa kalangitan ng alagew. Satan will be brought to the heavenly high priest who will lead the saints of redeemed upon his head. Then he will be shut up for 1,000 years in the wilderness of this earth. Igsoon, mahimo siyang assassin. Kung si Ginoong Hesus nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross ug tungod alang sa atong makalapasan, karon adunay usa ka mananap nga pagabuhian ngadto sa kamingawan nga mao si Satanas. Igsoon, Jeremias 4:26 hangtod 27. Naigon dinhi. Gitan-aw ko og ania karon ang mabungahon nga uma, mahimong kamingawan. Oy, nakita nato magkaigsunan. I looked, and the fruitful land was a desert. All its towns lay in ruins before the Lord. Versikulo 27, kay mao kini ang giingon ni Jehova, ang tibok kay yuta mahimong biniyaan o galing dili ko tibawason kani. Wow, pagkadingdot. The whole land will be ruined through and I will not destroy it completely. Ingon ang Ginoo. Pinadayag 20 versikulo 4, og unya dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa paghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipangpunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpahituon mahitungod kang Hesus og tungod sa pulong sa Dios. Igsoon sa akong giingon na ganiha, matag usa nga matarong nga makauban ngadto sa langit, mahimong maghuhukom uban sa Dios. Nga diin ikaw gako kung makauban ka dito, makita nimo ang records sa mga binuhatang dautan o mga binuhatang matarong. Og nagpadayon ang teksto sa Pinadayag 20 versikulo 4, og wala mo simba sa mga mapintas nga mananap o sa iyang larawan, og wala mo dawat sa iyang marka diha sa iyang agtang o sa ilang makamot. Sila nangabuhi pag-usab o nagahari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Akong balikon, kinsa ang uban ni Kristo ngadto sa langit sa 1,000 ka tuig? Katong mga tao nga wala mosimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan, o wala mo dawas sa iyang marka diha sa iyang agtang o sa ilang mga kamot. Igsuon timan ininyo, moabot ang panahon nga ikaw ako dili ka makapalit.
Moabot ang panahon magkaigsunan ang tanan kakawangan lang kay mutuo ka og dili. Ang kahigayunan sa yawa nga ihatag magkaigsunan ngadto sa mapintas nga mananap nga diin ikaw gako mahimo nga pugngan ang atong pagkinabuhi nianing kalibutan. Apan ayaw mong kalisang yana. Kung naa si Kristo, na ang Dios alang kanato, walay angay nato kahadlokan tungod sa dakong paglaom nga unya pon makaubanta ni atong langitong puloy-anan sulod sa usa ka libo ka tuig nga diin tua ang atong buhi nga Dios. Karon unsa pa may gilain? Unsa man ang matin-aw nga panghitabo nga nagtimaan sa pagtapos sa milenyo? Atong basaw ng Pinadayag 20 versikulo 5 ug bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos na ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang naunang pagkabanhaw. Dili pa mabanhaw katong nangamatay nga daotan hangtod sa usa ka libo ka tuig. O gini katapos sa usa ka libo ka tuig, si Satanas magabuhian gikan siyang bilangguan. Mao nang giingon ako sa inyo, right after 1,000 years kaning yawa pagabuhian na nagapasabot magkaigsunan banhaw na usab ang mga daotan naa na siya makauban. Og nakita ko ang balaang syudad ng bagong Jerusalem nga nandaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka mga saunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunon. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband. Igsoon, mao kana ang gitagana sa Dios, ang iyang saad, iyang pagatumanon. Busa, kinahanglan ikaw mangandam niani. Pinadayag 28, og muguwa siya aron pagpasilaag sa mga nasod nga naa sa upat ka tuboy kay yuta, sa gogog sa magog, sa pagpatagbo kaniya alang sa pagigubat og ilang ginaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Laliman ka? Sama sa bunbon sa dagat ang mga masalaypon nga gustong mikigubat ngadto sa gingharian sa Dios. Pinadayag 20 versikulo 9, og mituga sila ngadto sa halapad nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan, og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo, nga mikunsad gikan sa langit, og milangoy kanila. Mao na gingon ako sa inyo, tapuson si Ginoo makaigsunan, og limpyuhan niya, sunugon ang makasasala. Ikaduhang Pedro 3:10, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, og unya ang langit mawagtang uban sa dakong dinaguok o mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa ilabihan kainit. O pagasunugod ang yuta o ang mga buhat, ani-ani ini. Lalima ni mo, kung saon na gilimpyuhan pinaagi sa tubig, karon kalayo na. Kaning atong kalibutan, mao kani siyang impierno makaigsunan, tungod kay kaning kalibutan na napuno na sa kalapasan. Ikaduhang Pedro 3:12-13 nagaingon nga nagapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niani pagaduslitan og pagatunawon ang mga langit og ang mga kasugdanan sa kalibutan, mga tunaw sa kalayo. Apan sumala sa iyang saad, nagapaabot sa bagong nga langit ug usa ka bagong yuta diin magapuyo ang pagkabatarong. Igala igsoon, mao kani siya ang atong ginasinggit kanunay nga ang Ginoo nagasaad ko sa kapuloy-anan bagong langit ug bagong yuta. Walay nada ang pagpuyo na ning kalibutan na tanan kakawangan kay kaning tanan sunugon ra sa Dios. Ikaduhang Pedro 3:14, busa mga hinugma sanglit nagapaabot man kamo ni aning mga butanga paningkamuti gayon ninyo nga makahikaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw o manaa kamo sa kalinaw. Igsoon mauro gini hagyo alang kanato nga mahikaplagan unta ta nga walay buling o hugaw aron sa gyunana sa pag-abot sa atong buhi nga Dios. Ikaw gako makauban nga nang langitong puloy-anan nga iyang giandam kanato, mansyon mga kaigsunan dapit nga puno sa kalinaw. Igsoon, first resurrection and the second resurrection. Atong nakita na dahan, mao na atong gi-review ganiha. Kaning mga butanga magkaigsunan, makapadasig ka nato, ikaw ako, gisgutan
nga pakapuyo niya ng lagi itong puluyanan kung makita nga itong kinabuhi nga walay sala. Igsoon, ingon pa ang balaang kasulatan. Mateo 5, versikulo 5, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Bagong yuta ug bagong langit may atong sundon nga gihatag sa Ginoo. Bulahan sila. Pinadayag 22:14, bulahan sila nga managlabas sa ilang bisti aron makabaton sila sa katungod sa paghimulo sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa siyudad agi sa mga pultahan. Igsoon, ikaw gako, bulahan kung ikaw makapuyo uban sa Dios. Karon, bot nako nga inyong sabton. Matagusan nato karon, nahibalo, nga gusto na mong mulaag. Naudlot ang inyong bakasyon ni atong summer. Daghan ka ninyo magkaigsunan, nga wala makaadto sa akong gingon ganiha. Apan gihagita mo, ayan na mong tanaw ni anang bakasyonanan, nga moadto mo sa laing nasod, moadto mo sa Boracay, moadto mo sa Palawan, moadto mo sa laing dapit. Igsuon, atong panganduyon karon, ang pakiguban sa Ginoo, atong osbon atong kinabuhi, hinluan nato sa diha ngayon ana atong buhaton, ikaw gako sigurado nga adunay bakasyon nga ikaw gako mahim. Igsuon, si Ginoong Hesus nagsigig yun og panuktok sa imong kasi. Kinsa man ka kinsa man ikaw karon, bisan unsa kapula ang imong sala, duol kaniya kay gusto kaniyang pasayloon, kay mauna siya hinungdan nga siya nagpakamatay ngadto sa Kalbaryo sa cross tungod kay gusto kaniyang papuy-on ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Gusto kaniya nga pasakon dito sa iyang gingharian sulod sa usa ka libo ka tuig. Mao ba kana ang imong gipangandoy sa imong kinabuhi karon higala? Magaampo ako kanimo karong gabi. Aron sa ingon niana, maandam ang imong kinabuhi. Magampo ta. Dalaygon og silimbahon nga Dios. Naning taknaa sa kagabion. Salamat Ginoo sa panahon nga imong gihatag. Adunay daghan kaayong nananaw karon og naminaw sa radio. Nga sila Ginoo nakabaton sa kamatuoran. Salamat Ginoo sa usa ka libo ka mga tuig nga diin kami adunay pribilehiyo nga makabakasyon diha uban kanimo. Ginoo, salamat usab sa paghatag kanamo kay gayunan. Nga ang makabakasyon lang didto katong mga taong matarong. Busa kinahanglan ni o Dios nga ikaw musulod ngani sa among kasing-kasing. Baguha kami Ginoo, puno kami sa pagpakasala. Aron sa ingon niana imong makita nga among kinabuhi Ginoo mapuno sa kadasig tungod kay kami imong pinasaylo. Ginoo, ihatag karon ang kapasayloan sa among mga kalapasan. Uban karon sa among mga pinalanggang higala ug mga kaigsunan ug uban namong mga kaigsunan nga nakalimot na sa pagtuo. Tabangi sila Ginoo, dili pa ulahi ang tanan. Busa tabangi kaming matag usa karon. Among ihatag ang among kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen.